tuloy magasgas ning among mga kuko. Dear Charo, ikasab-anasad ko ni mama diri sa balay, kay kuno, grabe ko kaya iya mang laba. Pero, wala po ko niya tabangi. Natingalag yun ko Charo kay ingon ni mama, isara daw siya ka oras mang laba. Pero katong akong gitayman, 5 man. Lamo-lamo aran niya na pag-brush ang short sa imong amahan. Wa gyud mga trabaho ninyo diri na tarong. Puros mga palpak. Kay sige ra magdinanghag. Kay ang mga mata, sige ra galurat sa cellphone. Pas-pas kayo makareply sa mga barkada pero hasta kaya iya maglaba. Maabtang palagi siyam-siyam adi sa magkahay-hay. O karon asa pa man mo ihay na wala may init. Maabta na sa tanang ugma. Ugma na sa rihay-hay. Sige hinuktok diha. Tutukin ang labunan kay mahuman man naging unang tanawon. Ingani gyud ang kinabuhi na ako diri sa balay, Ma'am Charo. Kada adlaw sige ra ko singhagan, sige ra ko kasabaan. Pero usay makapangutan ako. Nganong dili na lang manggid mi magpalit og washing? Washing! Para magsige na lang magsalig. Di na ma-exercise ang lawas kay sige ra ka-washing. Nabuhi man lagi mi sa una ng mga adlaw ka manggali mag-adtog sa pa. Alas 3 pa sa kadlaw nang laban nami. Di pa ta alas 5 sa buntag nang hay-hay na. Ana mo ba? Sundog mo sa ako. Di kay magsige ra mo papadlong. Ambot na lang yun. Ikapoy na ko yaw-yaw. Ikapoy na ko si balik-balik. O awalan ka talapag sige tulad-tulad diha. Mama. Kapoy na kog laba. Ayaw na ipatungod sa balisbisan kay mabasa na inig ulan. Awi noon sad kay para mawaswasan. Kaya nagbula-bula pa man gali, wag gitarong og kuso. Wag gitarong waswas. Makahilis rabi mo limpyo ako'y manglaba. Pero kamo nyo rang wati-watihon. Pagpasugo pa niya na ako pag humanay mo pang hay-hay ha. Wa pagali ko na human upang hay-hay na napoy bagong suko. Kakapoy, bagyod taon mahimong katabang diri sa balay, Charo. Manong usay makahuna-huna na lang taong kuglay. Naunsa na ni Uy? Nga nung giklorinan man nimong itong nasa nina sa imong amahan. Lubad na kayo!